samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hatong Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang parigiusa sa Espiritu Santo manaagay. Manaasad kini. Maigsoon, niya kita kung nagkatigon sa pagdaig sa Dios sa hilom ato ihalad ang atong mga personal nga mga pangamuyo. Ubang sa intensyon sa atong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga grasyang ikinahanglan sa atong makaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Ato sa kanihalad, alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalin. Ugaro mahimog ng takos sa pagsalbot ng Santos nga misa, hinulsulan ito karon ang mga kasalaan ato nabuhat ug mga higit sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga mahagahang mataran ug kainyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot parahuna sa pulog sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako nga Santa Maria kaunayng ulay sa tanang mga anghel ng mga santos ug kainyo mga igsuon aron pag-iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ang dakna Dios nga magahom mataran ug pasayloon sa atong mga sala, pero unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maloy ka. Ginoo, maloy ka. Kristo, maloy ka. Kristo, maloy ka kanamo. Ginoo, maloy ka. Ginoo, maloy ka. Magambok ito. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong ni imong gugma. Diguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhig hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan didto sa Jerusalem ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay, ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay sa katigulangan sa katawhan sa Israel. Aron ilang dadon didto sa siyudad ni David nga mao ang Sion, ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Israel miadto kang Hari Solomon sa pangilin sa balong-balong sa bulan sa Etani nga mao ang ikapitong bulan. Ug mianha usab ang tanang kadagkuan sa Israel ug gihayungan sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan. Gidala nila kini ug ang tulda nga tagbuanan ug ang mga sagradong galamiton nga diha sa tulda nga tagbuanan. Gidala kini sa mga pari ug sa mga Levita. Si Hari Solomon ug ang mga Israelita nagkatigom diha sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan ug naghalad sila mga karnero ug mga baka nga dili maihap tungod sa kadaghan. Unya ginala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butanganan niini didto sa walaang dapit sa templo, ilalom sa mga pako sa kerubin. Gipandungan sa mga pako sa kerubin ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayunganan niini.
Walay sulod ang sudlanan gawas sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moises niini didto sa bukid sa Sinai. Diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto. Sa pagula sa mga pari gikan sa balaang dapit, may panganod nga milukop sa templo sa Ginoo. Ug tungod niini, ang mga pari naglisod sa pagpadayon sa ilang buluhaton. Kay ang templo napuno man sa himaya sa Ginoo. Unya nagampo si Solomon. Gipahimutang mo, Ginoo, ang adlaw diha sa kalangitan. Apan anaa ka magpuyo sa mga panganod ug sa mangitngit nga dapit. Nakatukod ako alang kanimo ug usa ka matahom nga balay. Dapit nga sarang mong kapuy-an hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tungas ngadto sa dapi nga imong pahulayanan. Ginoo, tungas ngadto sa dapi nga imong pahulayanan. Ania, nakadungog kami niini didto sa Efrata. Hikaplagan namo kini sa kaumahan sa haar. Manulod kita ngadto sa iyang puloy anan. Managsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tiil. Ginoo, tungas ngadto sa dapi nga imong pahulayanan. Padayon o Ginoo ngadto sa imong pahulayanan, ikaw ang arka sa imong kahalangdon. Magsulubon ta ang imong kaparian sa katarong. Magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo. Tungod kang David imong sulugoon, ayaw isalikway ang pangaliya sa imong dinihugan. Ginoo, tungas ngadto sa dapi nga imong pahulayanan. Alleluia, alleluia, isugid mo, Diyos kay maminaw ako sa mga ipamuro mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, isugid mo, O Diyos na naminaw ako sa mga ipamuro mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakay. Nasab kanino. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Itabok sila sa lanaw o midunggo sa Nazaret o gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila, nailhandayon si Jesus sa mga tao. Busa na naga sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay o ginalangan to kang Jesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan.
Bisan asa si Jesus muadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Tabo sa gagmay nga paagi, murag dili siya significant. Usa niini ang paghikap sa sidsid sa bisti ni Jesus. Kini usa ka gikinahanglan sa nangayo og panabang, kinibuhat sa pagtuo. O gusto ni Jesus nga aduna kitay pagtuo o pagsalig ngadto kaniya. Maigsuon murag imposible kini para kanato, pero para ni Jesus ang imposible mahimong posible. Ang pangutana, mutuo ba kita kang Jesus nga siya pwede makabuhat og mga milagro sa matag usa kanato? Gidala sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto kang Jesus aron ayuhon niya. Dili lang gidala nila ang ilang masakiton nga miyembro sa pamilya o higala, sila nagpakiluoy kang Jesus, nagtawag kang Jesus nga aduna siya'y himuon nga milagro. Gihigugma nila ang mga masakiton nga gidala ngadto kaniya ug tungod sa ilang pagtuo nangaayo sila. Magigsuon malipay ang Ginoo kung kita nangaliupo para sa uban o nagpakiluoy para sa ilang kaluwasan. Padayon nato higugmaon ang Ginoo sa tibok nato kasing-kasing o sa tibok nato nga kalag. Ug unsa may hagit para kanato mga igsoon, ang pagpagandoy sa Ginoo nga ato siyang makita sa ato ang kinabuhi karong adlaw, diha sa atong kilid ug diha sa atong likod. Dili nato unta ma-miss ang usa ka kahigayunan sa pagdala og usa ka tawo nga masuod sa Ginoo. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampo. Magampo kita ngadto sa amahan nga nagtinguha nga ayuhon ang tanang tao. Sila nga modangop kaniya diha sa ilang panginahanglan, dili gayud niya isalikway. Puno sa paglaom usangpit kita kaniya sa pagingon, mapo ang hurong Dios, dungga kami. Mapo ang ngurong Diyos, dungga kami. Nga isip simbahan, ablihan nato ang atong kasing-kasing ngadto sa mga panginahanglan sa uban og sa ingon mapaambit nato ang gugma sa Dios ngadto sa matag usa. Magampo kita Mapo ang hurong Dios, dungga kami. nga magbudlay kitang tanan alang sa hustisya o sa tawhanong digudad, ilabi na alang kanila nagibiyaan sa katilingban, lakip na ang mga huyang ug ang mga kabus. Magampo kita Mapo ang hurong Dios, dungga kami. nga isip katilingban, suportahan ug ituboy nato ang usag-usa, uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato. Magampo kita Mapo ang hurong Dios, dungga kami. nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakaplag og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita Mapo ang hurong Dios, dungga kami. nga imong tang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo ngalan Teofilo Pamomot ug George Hivari, pare, mabayan na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita Mapo ang hurong Dios, dungga kami. nga ang mga matuuhong nangamatay na makaangkon sa pahulayng dayon. Magampo kita Mapo ang hurong Dios, dungga kami. Mga gahong amahan, patalinghugi ang amo nga pagampo, ug himua ang amo mga kasing-kasing nga andam sa pagdawat ug sa pagpakabana sa amo ang nanginahanglan nga mga kaigsunan sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo. Amen.
Dawata o Ginoo, inilaw panagasa, diwan sa mundong masankaw sa pusa. Kining panog, kining pino, ginamot sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, kung asamong pangaliya, ihatag na kanamo, walang inuwahan. Sa tanan panalangini, sa tanan panalipin. Ang mahal nga lawas, upilin unong dugo. Imuhang kaluwasan, ginabuhin sa tanan. O igsoon pag-ampo ka mga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga maagahong matalan. Duwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, naghimo ikaw nining pan o bino, nga hinabang sa among kahuyan, itugot nga mahimo usab kini sila, nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahal Diyos katunhay mga gahong matanan, angay mga gahong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o katanang dapit, pinaagi nito Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw, uban sa buhing pagtuo. Ipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya, uban sa balig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kakahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigunan nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Sanugid ikaw ginuang tumurat ng kasantos, ipinalangin mong Espiritu aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalag ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang galingon, may kuha siya og paan. May pasalamat kanimo. Pipikas
ug mihatag niini ngadto siya mga tinundan ug biingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawat, nga itugyan alang kani. Sa samang pagitapusang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usap. Mihatag ni ngadto siya mga tinunan ug biingon. Dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalat kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat, sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila o tanan nangamatay diya sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daw. Kaluy kami tanan. Himuang kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga mahal diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero maghambog ito samahan, ito gamito mga pulong itulog kanato sa atong maunong. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalano namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Bagay kami kanimo Ginoo, mo kaming luwasos na nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumot sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay mo marangging hariya, Ang gahong ang himaya, Maktut sa kahapturan, Ginoong sa Kristo, gigon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilay ko kayo, nga akong kalinaw ihatag ko kayo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabumuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manausab kanimo. ipakita ta ang paglinigso. Diyos sa Diyos, nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ito may umawang Diyos sa Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili pa ang naing kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit,
dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Diyos, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag kitang usa ka man namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya samahan ato ipahinungod alang sa kapulayan sa mga kalagsat tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo imong giharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalaon namo sa tag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunual wasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong madanag kanila hangtod sa kahungturan. Ang Ginoo manaa kayo. Manaasab kanila. O panalangin na unta kamo sa tumahigugmaong nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santos nga Misa, lakat kamo gisangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.